Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Dili ako katong napalgang patay. Ikaw, imuha niya ang pitaka nga dito sa maong dapit doon sa nakaplagang patay lawas sa akong apo. Unsay tinuuray nga nahitabo sa maong batanon. Nasusama na ako og gitaswan og purma sa lawas. Ha? Aksidente ang iyang pagkamatay. Wa ka magsulti sa tinuod. Mamita. Lakaw, balik sa ubos. Kay naay baho nga kitaguan kining tikuwanga. Pero lino sa duwing, gikulba, ano kaya kung nga rin, ha? Naramistoryahan nga kamerang duha, mamita, inday chikading. Sige na, palihog. Okay, sige, good. Aris ako sa upos. Karon, magsulti ta nga kita ra. O ginaot nga dili ko nimo bakakan. Di ka po na sa ako tipig sa sekreto. Gakanon ay nagmulto sa akong kaisipan. Sige. Sulti kay maminaw ko. Ay, tinood. Laan akong nasayon nga dili patang lawas sa akong apo ang nakaplagan sa kapulisan. Apan nagpakahilom lang ko sa pagtuo nga akong katabunan ang krimen nga akong nahimo. Unsa? Taan pagid lagi ko. Itug-an ang tinatibok ang panghitabo lulupulo niyo. Ambot, puno saon ko sa pagsugod o saysay ang mga panghitabo. Tubagalan ko. Sawa pa maabot sa dakong sapa sa ubos ang patinglawas sa daga ni mga po. Unsay nahitabo niya, uban ni mo at tumigayuna. Dili ka na mo igusto kung mapati gikan ni mo. Armas, Gusto kong musulti kagid sa tinuod. ako napatay ang akong apo nga si Marian. Imong napatay. Ang nilood, 13 anyos para niyang gisugdan ko siya o pahimos. Patay na ang iyang mga ginikanan. Akong anak ang iyang inahan nga bisalikway na ako. Mao, siya mo'y akong gipanimasdan. Apan, yato higayon na. Misukol na siya nako ug dili na siya magpahilabot. Mao, gihapsan ko sa kahoy nga tantaran ang iyang uho. Naguyapan siya. To, nagaygayon ko og duwa-duwa sa iyang pagkababae. Apan, salihan na ulian na siyas panimuot. Pisukol na po, mao nga gihapsan ko sa makalagang higayon ang iyang naong. To, ganabihan ko ba? O dili na ginimailan nga siya. Hayop ka. Apuhan ka pero nakahimo ka anak ngadto sa imong apo. 5 ka tuig ka nga ni mahimos sa imong kaugalingong apo. Hubo ko sa matang higayon. Kahimuon ko ka na nga niya. O ako nang ibasulan ang tanan. Nagbasol ako. Kiunsa nimo sa paglabay sa patay niyang lawas sa dakong sapa sa ubos. Ha? Gisod ako, dakong sako. Kaya, akong hinahinayan sa pagkuyod, paingon dito sa ubos, ang kinyan ng akong umahan nga makilit. Karon.
Makabaton na gyud og hustisya ang kamatayon sa apo nimong si Marian. Ayaw, ayaw, maluoy ka. Ayaw, ayaw. Lami kayong patsyon ang sama kanimo. Pura kapa lang nimong tiguanga ka. Glina, oy. Nga naman ito na buto-buto sa pusil ganiha, oy. Ayaw na og pangutana. Basta kay nahatagan na og hustisya ang batanon nga mao'y naa sa sulod sa lubnganan ni Cristal Alcantara. Gipatay ni mong tiguang, day. Ayaw na lagay pangutana. Takom na lang aning hitabo ah, ba? Mamita inday chikading. Da, oy. Gipatay ko lagi niyang tiguang, ay. Tigo ang manyak nga dili na gyud angay nga buhion pa kay kagaw. Maayo hinuon kay nagtraining di ay dito si Sarge. O TV. O mato pa ni Sir Mark. Nga sa pagpauli niya ato dinhi, mo improve na ang katakos adto sa pagpakikaway. Manumano man, o pinaagi sa klase-klaseng matang sa armas nga mubuto. Aw, maayo man sab na. Basta di lang niya sagulan o hinambog. Husto gid ka ma. Kay kanang kinaiyaha, mo'y makapukan sa usa ka tawo. Kaayo na balang anang naatay abilidad, Pero kung hambog na gani ang mupaswabe, aw, diharang laay. Miabot na si Glina ma. Ay, mas labing maayo hinuon. Kulbaan ba yakit ko na ay usan ninyo nga mulakaw, uy. Mabalaka, yun lagi ko ay. Anita diri magsulti. Aron way makaduog nato ani atong panagsultihan. Unsa ka na ha, Glina? Nagkapatay ko, Misael. Unsa? Baragod. Klaro ra itong gisulti nimo. Unsa nakapatay pa? O kinsa masal ang imong nabatay? Tiguang 72 anyos na. May patay ka ug aray hinungdan? Na ay dakong hinungdan. O pamingaw kay sultihan ko ikaw, Misael. Gihatag ko lang ang unsay angay para niya. Kay kagaw siya, Misael. Glina. Nanumbalik sa akong kaisipan ang nahitabo sa nako sa mga kamot sa akong igsuon nga si alias Puy Pangag. Oh, Nganong na ang may mga tao nga sama nila. Labaw pa sa iro ang kinaiya. mo ka na matanga sa tao ang diligid angay buhion ug dukay ni kalibutan na Glina. Tuod ay. Wala gid ako matago nga akong pagkatao sa salbahis na akong igsuon. Nagkaharong gid mi sa panimahin ni Mamita Inday Chikading. Unya. Unsa iyang reaksyon? Unsa nahitabo sa inyong panag-atubang ha? Glina? Usa sa labing dako nga isyo ang akong gituki dito sa kauluhan mao ang paglambigit sa usa ka babaeng insik nga si Madam Ching sa illegal drugs trading dinhi sa syudad ug kalungsuran. Mo ba day, Sir Mark? Mao ka na, Misael. O tuwa naman gani sa NBI National Office ang mga ebidensya. Mo ba day, Sir? May umaabot unyang summon for a show cause order sa buhatan sa NBI ang maong insik nga kunuhay usa ka hotelyar apan di ay sikretong nanguo sa triad. Hinaut pa unta nga madutlan. Kay impluwensyado kay ng insika. Manghinaot lang ta.
Nga unta may ngipon sa panagsa bisan og napangag na nga tong hustisya. Medyo kaspal. Unsay problema, Madam Ching, ha? Nausa man ka. Ako lago. Dili na kini maayo pa. Ako ka suko na sa ilaha ba? Kay, nga naman eh. Seaside Hotel and Casino. Under surveillance na talon sa NBI. Unsa? Hasta ka na ako ang Newmont Hotel and Casino sa Manila. Under surveillance po nila apel ba? Madam Ching, wa kahay mga kadagkuan sa gobyerno nga nagpaluyo niya ng tanan. Apete na! Apete! Ako, wa ko mabalagan yan, daling palangga. Kay naibaw ko, nga may kang mudua. Pero dili kaya na ako lagot. Ako ka na suko ba? Kalma lang. Pasig mukit-kit na sad ka. Mukit-kit na si karuna ng imong kamot, ha? Tungod sa imong kalagot, kalma lang. Ako ka na duda. Sa gulo po nila ni General Mount Ognis. Oh, unsa? Ako ka na gusto ko patay sa iya ba? Kanahampod kilo litilado hinilal. Ako'y magunay og kuha unya anang tawana. Kanang hambugiro nga retired General Mark Ugnes. Kana ako lipay ko ikaw lampos kuha sa iya buhi o patay. Mahitabo gid niya kana. Kay pikal na kay ko anang tawana. Tinuod ba siya? Buhi anak vigilante? Iskwadro ang ilang ginga niya na karon. Ogo! May mga intel kita nga nagbutyag bahin niya na. Walay ebidensya nga siya gyud. Sa una pa ako lakot anak litilado opisyal. Hambugilo ba? Hambugiro yun. Ikaw na lang niya sa safe house ng Bilto. Alora ko, ikaw, paanto saya ha? Usa pa'y mo siya patay ba? Ha? Okay. Sige, buhaton ko kana para ni Madam Ching. Akong darling palangga. Ako ka na lipay tanaw ba? Ikaw ka na kulata sa iya. Unya, ikaw ka na pusil sa iya kadagan ba? Ha? Pite! Pite! Sadyang nag-atubangay mo sa imong magwang. Unsay mong gibati? Buhi pagyapon ng kasilag. Ipadayag naman ka siya sa iyang hingpit na iyong pagbasol. Dili pa ka na paiko, Misael. Magpaibaw lang ko ni mudaan. Kamamatay gid niya siya. Expected na ginang mahitabo. Gusto ka. O kay kaaway man siya. Dako sab ang posibilidad nga magkakuros gid niya ang among masigkadalan. Oh, Misael. Andam ka na bang makita niya siya nga muligtas sa imong atubangan? Amot. Kagaw sab siya. Busa sa musugot kitag sa dili. Hukman sab niya siya sa eskwadro. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.